Ini mga higalang price control o amendments may higala sa price control o Price Act. Giduso karon mga higala diha sa atuang Senado. No, kay matud pa lagi mga higalas proponent ini nga wa pa manggod gihapoy nahitabo. Na naman untay state of energy emergency pero daw wala man lang gihapon. Bullseye! Bullseye! Tinuod sa baya. Kay nag-expect gani tabay nga sa atong yanong panabot nga hinaot unta nga at least man lang sa Semana Santa dili mo lihok ang presyo gumikan kay dili man kayo mga higala kuan ng tao. Pero ila pong gisakyan kini mga higalang movement sa tao kay manguli man lagi sa ilang mga probinsya. Dili na sila bagsakyanan. Adto na sila may higala sa mga public transportation. Kaya lang, problema, ang kadaghan sa mga tao o yung meron sa may higala, mumahal sa mga plite. Bullseye! Bullseye! Ay hangyo sa mga higala ang transport sector nga dili sa abusaran, no, dili sa mga higala pahimuslan ang higayon. No, sa panahon karon may kinahanglan ka sa imong isig ka Pilipino. Kung ato ang gobyerno mga higala maglisod sa pagpasibo ni ini. Gumikan kay mas importante ba nilang politika mga higala kaysa ang pagsulbad sa atong problema? Ala magtinabangay tas matag usa. Bullseye! Bullseye! Be a help to your fellow Filipinos. Ayaw may galag no, ayaw ilara. Ayaw may gala og pahimusli ang panahon. Bullseye! Bullseye! Giduso karon mga higala sa Senado, no, ang walaod nun nga maghatag og kalagyanan may higala nga ipailalom sa price control ang mga produktong petrolyo sama sa diesel o gasoline nining panahon specifically mga higala intended panahon may higala sa krisis. Bullseye! Bullseye! Gipasaka kini may higala ni Senador Bam Aquino, no, ang maong sugyot aron matubag ang kakulangon sa Republic Act number 7581 kung ang ginatawag may higala nga Price Act kung diin wala malakip sa balaod sa price control ang nagunang fuel products bisan kung dako na kining epekto sa presyo sa mga pamaliton karon. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Ilalo ang mga katropa sa maong sugyot nga mamahimong klaro ang ipatuman nga price control sa lana sulod mga higala sa 30 ka adlaw mga katropa kung mutunhay ang krisis umas taas pa sa umas taas nga panahon kumpara sa kasamtangan nga anaa lang sa 15 days. Kay ang Price Act o kini RA 7581 nagkanayon nga anaa lang sa 15 ka adlaw nga pwedeng himuon may higala ang price control. Bullseye! Bullseye! Karon mga higala, more than a month na, more than 30 days na, mga katropa ang kining pagpaturagas, pagsutoy mga higala sa presyo. Bullseye! Bullseye! Muna isa sa mga kakulangon. Now, gibarugan sa o kinidugang pa nga ang Price Act mga igsoon nakatutok lang sa liquefied petroleum gas o kining LPG o kerosene. Now, LPG mga higala is kinahanglan sad but sa karon nga panahon when we talk about transportation kinahanglan gyud pod ang diesel o kining gasolina or gasoline. Pero ang nakabutang mga higala nasakop sa probisyon sa RA 7581 mao lamang ang LPG o kerosene. Kisa pa may mugamit og kerosene karon. Di may diesel nga mo ay kinahanglan. So gibarugan sa senador nga bisan kon dili regulated or natay deregulation sa industriya mga higala sa lana dili angay sab nga pasagdan nga musutoy ang presyo niini mga higala ilabi na kung direktang apektado ang panginabuhi sa katawan which is happening right now. Bullseye! Bullseye! Bahalag di mo angko na malakanyang sa krisis pero ramdam po natin ang
kahirapan. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Gipasaka mga higala ang maong sugyot nunot. Sa nagpadayon may igsoon nga pagtaas sa presyo sa petrolyo, gumikan sa nagpadayon nga kagubot sa Middle East, Middle East, dili Middle East ha. Nga maong hinungdan may higala sa pagsaka sa presyo sa ubang mga pamaliton, gumikan lagi kay doon namang yung domino effect kini mga higalang paglihok sa presyo sa lana. Bullseye. Bullseye. Samtang may gala gideklara na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kini ginatawag may gala nga State of National Energy Emergency. Bullseye. Bullseye. Wala giapoy konkretong lakang matod pa mga higala ni Bam. Matod pa ni Senador Bam Aquino, wala pa manggiapoy konkretong lakang aron niya mapatuman ang price freeze sa presyo mga higala sa petrolyo. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Well, I don't know kung say reaction mga higala sa Malacanang niya but kini nga lakang karon anaani karon mga higala sa kamot sa ato ang Kongreso, kining Senate may higala so to speak, and of course the House of Representatives. But ang ending gyapon nani kay amendments man balaod nun man may proseso man tang ginasunod. Moabot gyapon ni may higala sa lamesa sa presidente ug di niya pirmahan quits gyapon. Di ba? If he doesn't want to, kung di niya gusto mga higala, guwa masubay sa iyang plano, ug di niya pirmahan, kawang rasab na may higala. XFM Katropa. Mabitaw nga matod pa, susunod simana, after Holy Week by mamahuway pa man buday mo. After Simana Santa mga igsoon, mo arangkada sa dunay dakong posibilidad nga dunay pagahimoon may galang joint session. Ini may galang Senado o Kamara aron niya may iskutag unsay mga nindot nga lakang niini mga igalang kahimtang nato karon. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Asa naman tong crisis committee? Asa naman tong giingong uplift? Kining National Energy Emergency inyo na ning gituyo tingali. Of course, may gala, kung naatay state of emergency on specific matter, ang pondo ni adto may gala nga katong gisgutan, dali ba pagawas? Ang pangutana, unsao man ninyo ning pondo ron? Asa man ninyo gamiton? Ayuda ba lang gihapon? Asa naman tong komitiba? Bullseye. Bullseye. Kay ang tao karon may gala nang ginahanglan og kini bang remedyo sa sitwasyon or assurance mga higala nga dili mo worsen ang situation. Bullseye. Bullseye. Duha ka butang remedy and at the same time assurance mga higala, and another remedy nga indeed mga higala dili ta mo sobra, dili ta mga higala mayabu aning kalakiha. Bullseye. Bullseye. Kung sa data pa lang hindi nyo na alam problemado ta na mga kaigsunan. May buntag Mary Joy Nebria. Good morning. Oo, Carlo Jose James Torrefranca. Good morning. Nisrin from Northern Samar. Good morning. And Salvacion Cabrera. Good morning. Dito sa YouTube na to mga higala mayong buntag nilang Nurhan Paterno ang legacy nga dako ang malita. Iyon po si JF Yul 1RB. Sir Arnel karon mumahal naman pod ni mahal na ang plitihan bayang uban. Wala na sila nagkadimao Although na ginaingon may gala nga gisuspend ko no ni BBM ang fare hike. Pero ang uban karon mga driver muhangyo naman lang pod may gala ngadto sa mga pasahero gyud. Nga sus Ginoo ko. Kuanay na lang. Sabot-sabot na lang ta kay naglisod na sad mi. Gamit na gyud tag lana. Pangita mo gatong kuan. Pangita mo gatong lubi may gala nga nangidhat. And lubi man kuno nga duha ray mata. Di pa gyud pinaka-epektibo gyud nga lana katong lubi nga nangidhat. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.